Nagpadayon ang mga rally aging pagsuporta kag kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Lakip mga Mindanawan sa laing nasod. Samtang sa General Santos City, nagpahigayon sa bugrali ang mga mibatok sa kanhi Pangulo kalabot sa gingong extrajudicial killings. Ang detalye sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara, gitambungan sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang Solidarity Night dinhi sa Davao City kagabi. Samtang candlelighting ug march rally ang gipaygayon sa General Santos City alang sa mga nangayo og hustisya kalabot extrajudicial killings. Human ang gipaygayong Solidarity Walk kagahapon sa buntag. Gidagsasab sa mga supporter ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang Solidarity Night sa San Pedro Square sa Davao City pagkagabi. Dinhi nagpadayag sa ilang kasinatian ang pipila ka opisyal nga nakauban ni kanhi Presidente Duterte yang mayor pa sa Davao City ug presidente sa nasod sama ni 3rd District Representative Isidro Ungab. Sakit kaayo tan-awon nga murag gidali-dali lang gyud siya dala sa gawas. That we really feel the injustice here in Davao. We feel the injustice because we feel that there was no due process given to our President. Nagpadayag sab sa iyang kasinatian si Attorney Melchor Kitain Sr. kinsa former Chief Legal Counsel and Officer in Charge sa Office of the Special Assistant to the President niadtong panahon sa Duterte Administration. Usbon ang atong slogan, atong himuon, One Davao, One Philippines. Kay nga naman, kaya nagsuporta sa atong presidente, former president, dili lang ang Davao City, ang tibuok nasod nagsuporta sa iya. Niadtong Sabado, napuno ang mental gym sa Davao City sa mga Davaoenyo nga nagpahigayon og prayer rally aron paulion na si FPRRD. Libuan ka mga taga-suporta ni FPRRD ang nagpahigayon og motorcade sa Cagayan de Oro City. Doon na say programa sa amphitheater kung asa ilang gipanawagan ang pagpauli kang FPRRD. Sa Villanueva, Misamis Oriental, libuan sab ka mga taga-suporta ni FPRRD ang nagkatapok sa public plaza. Susama sab ang tumong Bring FPRRD Home. Usa ka prayer rally ug candlelighting ang gipaygayon sab sa Butuan City Sports Complex area agig pagsuporta sa kanhi Pangulo. Libuan sab ka supporters ni FPRRD ang misalmo sa prayer rally sa Iligan City o gipanawagan ang pagpauli niini sa Pilipinas. Naglusad sab og rally ang mga overseas Filipino workers kon OFW sa Berlin sa Germany. Nagkatapok ang mga OFW sa atubangan sa Philippine Embassy aron ipanawagan ang hustisya sa pagkaresto kang FPRRD ug pagpauli kaniya sa Pilipinas. Samtang kinaugmaan, bit-bit ang mga banner o placard, nagmarcha sab ang mga mikontra kang kanhi Pangulo atol sa rally sa Plaza General. Gisundan kini sa candlelighting nga alang matud pa sa mga namatay gumikan sa extrajudicial killings nga gialegar kang kanhi Presidente Duterte. Gipadayag nila nga ang pagdakop sa kanhi Presidente miagi sa due process. Ang paggatubang matud pa ni kanhi Presidente sa ICC usa ka lakang matud pa sa pagkabot og hustisya. Klaro nato no nga ang pagka-aresto ni Rodrigo Duterte to face the International Criminal Court is not about politics. It is about justice. It is about accountability. It is about the thousands of innocent lives lost to his brutal war on drugs. Sara, sa karon ubay-ubay gihapon ang mga nangabot nga mga supporters dinhi mismo sa balay ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sara. Kay daghang salamat, Efren Mamak.